For example, di aging piyesta, nagpa-tournament mi og basketball. I-sponsoran mi ni Kagawad Shotman. Successful man siya kay tuod sa tabang ni Carlo Nograles. Kumpleto man sila sa mga pasilidad, din asa sila libre makadula, kulang pud sila sa mga gamit aron mapadayon ang ilang mga padula. Basic needs man jud sa tournament ang jersey kay kailangan man jud na uniform sa basketball. So muna mo ang first na ginapangayo. Tungodan na kailangan og support sa atong government para tagaan tag equipment o place ba para sa mga batanunan. O diri po sa Barangay 1-A mo po kato mong kinahanglan. Kini ang summary report sa tanan nato mga assistants sige paabot dinhi sa Barangay 1-A. Syempre apila diri ang ato mga basketball balls, basketball board. Kay salamat, tamayong udto kay tanan sa tanan natong tigpaminaw tigtanaw sa atong programang Offline Kalamboan sa Barangay ni Speaker Nograles. Una ta nag-programa dinhi, nagkaingon kita na doon na kita gi-promise nga dugang nga pondo para tiwason kining atong dike. Kay katong una natong pagbisita dinhi, doon na kita atong gi-feature ang 3 million pesos worth of repair and rehabilitation sa dike nila dinhi sa Barangay 1-A. And ang atong mga bisita kaniadto nag-ingon sila o naghangyo sila nga kung pwede madugangan ang mga pondo kay para matiwas nato kining atong pag-repair sa ilang dike. Ug karon ibalik ta dinhi kay para ipaybulo sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Barangay 1-A nga aduna na po 9 million pesos worth sa repair and rehabilitation. Una ang among pasalamat sa office ni Congressman Boy Nograles, pinaagi ni Atty. Carlo Nograles na paghatag og pundo kaning among rehabilitation ug repair diri sa among dike. Dako gyud kay nga natuman jud tanan ang among mga dream na mo ug among mga pangayo. Hangyo na mo para sa among mga katawhan. Ginahatag yun kutob sa mahatag sa opisina ni Atty. Carlo Nograles. Pasalamat ko sa tanang suporta na gihatag ni Atty. Carlo Nograles ug sa tanang mga taon nga nagsalig sa MUA. Ang opisina ni Carlo Nograles walay pagduduwa sa pagtabang. Kay tanang problema, solban mo yun. Wala ka nang hanapin pa. Nograles pa rin tayo. Wala na. Kagawad Morales, diri sa inyong barangay may una to nga daghan pong tao nagpuyo. Now, unsay mga pamaagi ninyo nga kana tanan nila kinahanglan maserbisyuhan? Amo gyud paningkamutan nga mahatag gyud namo to alang tungod og alang kang Atty. Carlo pag namo dito sa opisina ug unsay among hangyoon ginahatag gyud niya. Dili gyud makawang among hangyo sa MUA. Ang ako lang masulti nga pasalamat gyud nigdako sa kanang budget nga gihatag dinhi sa rehabilitation sa dike. Luyo sa kadaghan sa mga nang-applyan ning Siyaki, ang Barangay 1A, ang akong ikasulti kang Sir Carlo, sayang papa nga si Congressman, daghang salamat sa inyo tanang ginagawa. Kung sa ba ang imuha ang gihimo sa imong 5 million nga na-avail sa programa ni Speaker Boy ug Atty. Carlo? Kuan ako'y backyard na poultry. Salamat gyud ko nga kami natabangan. Hinaot pa unta nga karon sulod tuig, utang na santa og doble. Dati na ako sa sari. Pero wala tayong mic? Nga, ako lang ipuno sa akong negosyo. Bawi-bawi na ba ang 5 million? Pero sa Diyos, taas-taas na akong negosyo. Kumusta ang imong pagbayad og 170 pesos a week? Always, hina, kasi mga naginagawayan. So, gaan lang para sa imuha? Pero sa Diyos, gaan man. Mga chorizo, mga accessories sa balay. Accessories sa imong panglawas? Panglawas po, na po na siya ginagmay. Adagan pong salamat kay naka-avail po dahil ko siyang sa CFAP katong financial assistance, Boreal, sa akong ugangan. Salamat kayo kang Atty. Boy Nograles kung kalambuan ang atong istoryahan, mura og daghan ang kalambuan ang atong nadawat ni umika nila. Padayon unsa iya nabuhat karon ug pasalamat pud mi sa iya nga nagkaabil mi nani ug nasunod pa unta. Sa imo Janice, unsa ang imo ginenegosyo? Ilot. Bali tindahan sa akong papa, dira ako nagapailos. Okay, dili kay bugat kay weekly lang ang bayad din, wala interest. Kayo nga salamat attorney and
Pag karon graduating naman ta, so hangyo na daan ba? Talaga? Oh, lagi as in salamat kaayo sa scholarship ug sa katong mga natudlo na mga good deeds pud sa mo. Ako di ay si Jinke Rose Lugar, BCT, Bachelor of Computer Technology sa USEP. So, isang year? First year pa karon. First year, bago. Bago ko na Scholar Nograles sa daghang Scholar Nograles, isa ko dito. Nagpasalamat ko og kay Attorney Carlo Nograles og Speaker Boy Nograles kay kung dili sa ilaa kay dili ko eskwela o dili ko eskwela sa gawpong eskwelahan. Salamat kay tabang nimo nga hatag sa kuha o aduna pa ko'y kinahanglan sa sunod nga kimo, mga medisina. Minaot ang tako nga tagaan jud ko nimo anak. Attorney, daghan kayong salamat sa imong mga programa nga gihatag sa amo adiri barangay. Apan wala pa din inahuman ang pagpanghatag sa Kongreso sa barangay sa among pagbalik at tangiang Men at Work. Maayong adlaw ug welcome sa usa na episode sa atong programang Tatak Kay. Karong adlaw atong i-feature ang paghatag nato og mga wheelchair sa mga indigent patients nato dinhi sa 1st District sa Davao City. Kining proyekto sakop lang gihapon sa Oplan Kalusugan Program ni Speaker Boy Nograles din nagahatag kita og mga wheelchairs para sa mga indigent patients nato. Malipay jud ko og dako kay na siyang tabang kay di biya basta-basta makapalit inana kay mahal bayan na siya. Mao kini ang ika-unom na nato nga batch na paghatag og wheelchairs. Kuang sumatotal 90 ka wheelchairs na atong nahatag sa nakilaing mga recipients nato dinhi sa 1st District sa Davao City. Daghang kaayong salamat kang Congressman kang Speaker Boy Nograles o kang Attorney Carlo Nograles o sa iyang mga staff tungod sa tabang o gihatag niyang wheelchair. Huwag ka ito naglangkob sa atong programa. Kini sa Attorney Carlo Nograles, magkita-kita na punta. Sunod semana din hilang sa Tatak Kay. Daplin sa Davao River ang Barangay 1-A. Aron maprotektahan ang lumulupyo kilid sa suba, usa ka dike ang gitukod. Apan sa paglabay sa mga tuig, hinay-hinay kining naguba. Karon ginasugdan ang usa ka repair and rehabilitation program sa dike. Ug kini ang atong tutukan sa atong Men at Work. Ang Davao River ang usa sa labing dakong suba dinhi sa Mindanao. Nihanay ang Davao River sa gitas-on nga 160 kilometers nga nagikan pa sa probinsya sa Bukidnon, panaog sa Marilog District, hantod kini makaabot sa Davao Gulf. Ang kinaiyahan sa mong suba ang nagpauyon sa mga nitibo kaniadto nga mopuyo sa duol nga patag nga karon giila na as the present-day Davao City. Dungan sa walay hunong nga pag-aga sa suba, ang pagtungha sa mga tao ug kabalayan sa takbayan, ug pipila nila dinhi napili mopuyo sa kilid sa Davao River. Usara ang Barangay 1-A poblasyon sa mga barangay nga nahimutang kilid sa Davao River. Hapsay ug progresibo ang ilang pagpuyo sa mga miaging tuig. Ang nakaapan lang, panahon sa kusog ng mga ulan, ang tubig sa silingan nga suba musaka sa ilang mga panimalay. Matud sa karaang mga datos, ang Davao River na gilawmon nga 10 feet nga mo'y nagpugong sa pag-apaw sa suba bisan kusog pa ang pag-ulan. Apan, ang yutang dala sa nagdagang tubig miipon sa salog. Hinungdan ngano ang Davao River dili na makaabi og tubig sama sa orihinal aning kapasidad. Ang pagtukod og dike mao ang nakit-ang nga solusyon. Pinaagi sa pagpahiluna og dugang nga gitason sa kilid sa suba, malikayan na ang pag-apaw sa tubig. Ang presensya pod sa konkretong dike, ang tubag sa hinay-hinay nga pagkapudpod sa yuta sa daplin sa suba padulong ngadto sa Davao River. Dekada 70, gitukod ang dike daplin sa Davao River. Ang gitason niini miinat sa mga apektadong barangay. Sa pag-agi sa mga tuig, gipanalipdan sa dike ang nagharos nga tubig baha panahon sa kusog nga ulan. Apan, dili na angay nga ikatingala na human ang hapit 4 ka dekada, nagusbat na ang maong infrastruktura.